Yes, magkuhan. Now, putol ako. Sunod mo data drone. Nindot ang drone din eh. San Juanico Bridge. Agabing maninito. Nali, klaro day eh. Totoo. Yes. Ay, na-discretion lang gani si Joe. Pinaunsa man na? Bangga. Aksidente na siya. Lumain taong na amang po si Zadia eh. Banggaan man. Harap ko natin kamera pa. Hindi maklaro. Sa muna simbahan. Dahil mo naninod na. Oh, nakakuha ko picture kamay. Ito na, dang mo nindot na. Nice ka dyan na. Isa nindot na dito. Picture Capture ni Joe. Diyan na, pwede na ma-screenshot na Ijan. Hindi ba ako Ayaw ka maputol man lagi sa di ko Dili, kukuha lagi. dili maputol. Ako nagsige ko picture dyan eh. Di ko kukuha. Ako nung lagi ng mga truck. Ginod naman day. Nung lagi di ha? Nagaginod kay bugat. Ay, hinay day. Bugat man day. Hinay kayo. Damo ka. Nindot sa kuwan mo. Uy, perfect. Nindot ka sa kuwan mo. Naman to'y ka parkingan diri ka dito. Basta. Murag ila namang gibawal siguro. Dili, murag dito ra. Nagyan na lang to. Kining may yellow, di ni pwede. So, na pwede. Pero, na. Murag nawa na no. Gibawal na nila. Kaya na may highway patrol ang kaspikas. Taas sa day no. Basta nindot lagi ko rin sa gabi. Nakangari man si Mila, may sugatan na. Ato Pasko lagi man din. Oo, suga ba? Ini kagabi na law. Yung pining bisa sila. Ano po mo tulay? Asa na po napaing? Basta nindot na sa ilaw. Naanay ko ni kagabi eh. Nakakadanan. Na may dagang kadanan din niya kanang dapit sa kanang